Biti, tagaytag pulbos, be. Pagkawalan da clear. Napabaka na'y sulod. Oy, good morning mga classmate. Nagsigig pagwapa, murag mga gwapa. Ano dudong Tingnan pawik? mga mauta. Kagwapa na mo. Pagdali mong pagwapa diha, mintras wala pa si ma'am, kay na ako i-assist sa inyo ha, katugong power of the mind. Power of the mind. Ngi, kabalo naman ko ano dudong pawiks. Ay nagapil-apil diha clear, kay kabalo naman kaani, si Vicky lang ato ang tiradahan o power of the mind. Ikaw Lucio, relax lang po ka diha. Unsa na siya clear? Nindot na, Biti. Matagnaan niya yung giuna-una. Unsa ka dudong pawiks? Gamhanan? Ilan sa kamabasa na ko na ang imong ginahuna, pagdali diha pagwapa. Kuyawa ba? Pagdali di, Biti, kay para magsugod na mo. Sigig pagwapa, maura gyapon nagwayaw, ano usab? Ano ka, Lucio? Sige, dudong pawiks. Murag na excited ko ba? Ug mabasa ba yun nimo ang akong giuna-huna? Sige na, Biti. Mabasa lagi na niya. Bete, ready na ka? Ayog saba ha, Lucio, kay kabalo ba igid mo ani? Si Biti lang ako ang magikan sa ako ang power of the mind. Sige na, dudong pawiks. Di na ko ron. Excited magkakayo? O sige, paghuna-huna o 5 ka number na sunod. Like for example, 1, 2, 3, 4, 5. Pwede nang 4, 5, 6, 7, 8 dudong pawiks. Pwede na Biti, pero ayaw lang isaba. Sa imuha lang ang huna-huna. Hala! Mataganan dyan niya ron, Biti. Ayaw Biti. Unsa man Biti, nakahuna-huna nakaog number na 5 kabuok na sunod? Ay sa dudong pawiks ha. Pag huna-huna sa kog number nga lisod kaayo nga dili nimo matag-anan. Tan-aon tag matagna ba nimo? Ay, tama. Anak ko dudong pawiks. Sunod yun na Biti ha, sunod yun na. Basig, ate ko nimo, basig dili na sunod nimo ginahuna. Sunod lagi ni. Tan-aon na to ni Ron. Sa pinakadako na imong ginahuna na number, plaza nimo siya og 27. Sige! Sige, Biti. Tarawan dyan, Biti. Ang pinadakan na number plaza na po og 27. Sige dudong pawiks, nana. Kita na nako. Kaya na plaza naman mo ang kinadakan, i-minus mo sa kinagamyan ni mong ginahuna. May nusan sa kinagamian. Time sa dudong pawiks ha. Ako sang computon. Sige dudong pawiks, tag-ana na. Power of the mind, unta, dili ka masipyat. Hala! Dudong pawiks. Power of the mind, andam na baka Biti na matakanan na ako ang imong ginahuna. Taghanap po ni mong advertise dudong pawiks. Sige na, tag-ana na. Ala, excited na kayo sa dudong pawiks. Power of the mind, padul Biti kay gunitan ako ang imong ulo. Ayaw, oy, may kulitik ulo. Sige, kay nagunitan man ako imong buhok kamay. Murag natag-ana na nako kung unsay answer ani. Kadugay ba nimo dudong pawiks soy? Kung dili mo matagalan, unsay premyo nako? Og dili na ko mataganan Biti. Librihon ta ka og soft drinks og saging. Ikaw og matag-ana nako. Sige, kay librehon po ta ka. Sige na, dugaya po nimo ay maabtan na ni ma'am karon. Power of the mind, makakaon na dyan ko ani og Diyos og saging. Kay ang answer saging, huna-huna ni Biti kay ang answer kay 31. Nasipyat yun dudong pawiks. Unsay nasipyat tanawang imong ginahuna? Unsa man imong ginahuna na number be? Sipyat ka dudong pawiks kaya kung hununa nga number mao ni 32, 33, 34, 35, 36. Bete nganong namali man ko. Sige daw, ang kinadakan plus nag 27. Sige, plasing. Tabangi Biti. Ay, kuan clear. Oh, 13. Oh, 63. Oh, 63. I-minus nimo siya sa kinagamyan. 63 minus 32. 5, 9, oh, 31. Pila answer? 31! Oh, tama lagi ko lagi. Makalibre karon sa kuha og Diyos og saging. 31 ang answer, Betty.